Okay na? Okay. Okay, mao to no nga ang paagi sa Biblia wala masunod Brad John. Unya gatuo ang basa og Biblia nga uy, sakto ni kay mo may yang nasabtan. Oh. Pero kung tanaw nato panahon sa mga apostol gyud, sulbaro nila ang diferensya pinagi sa opisyal nilang panagtigom. Dili nga ang membro, uy, lahi man niya ako, maghimo kog laing grupo. Dili na mao. O mao ning nidaghaning relihiyon, agi ana nga prinsipyo nga kung unsay nasabtan sa pagbasa sa Biblia, then mulahi pod sa unsay iyang nakita nga grupo, mo ingon dayon nga kana dayon moingon dayon nga akini ako okay siya go nag-interpret. Oh. Pero kung mututok lang yun unta ang mga magbasa sa Biblia, unsa ang proseso, kung dili na ta magparehas og sabot, dili gyud ta mabahin ani Brad John, no? Pananglit, no? Atong sugdan panahon sa mga apostol. Katong bag-o pa ang simbahan ni Kristo. Naaman to isungi nila nga unsa man ni kinahanglan pa ba gyud tulion ang magpasakop sa gingharian? Di ba? Anak mo man ay isyo. Ang mga hintil nga mapasakop kay pwede naman sakupon. Tulion pa bagyod. Oh. Giklaro dito sa maong council nga dili na. Dili na kay kung ato pong basahon ang giingon ni Pablo sa Colosas 2:11-12 nga ang circumcision of Christ baptism naman. So, buti pasabot, dili na entrance sa kingdom ang seremonyas nga tuli kay baptism naman. Yes, Oh, dayon mauna nga dito sa maong council gituki. Dayon pag human sa taas nilang lantugi ang mi-pronounce og dogmatic statement radyon nga mao to'y silbing final ang holder of the keys of the kingdom si Peter. Ang gitugyanan si Yahweh. yes. Mo bitaw nga nakapattern ang Council of Jerusalem anang council nato sa Katoliko. Di ba? Kay ang nibungat sa final kanabang unsa kay insakto nga interpretation mo isundon kadto man kang statement ni Pedro nga giingon dito nga human sa taas nga lantugi mibarog si Pedro og namulong ang iyang pulong dito walay misupak. Yes. Hilom tanan. Then pag humanyag istorya, nitingog po si James, pero kuana, mga pagkapi na lang to nga, wala na ilabot sa ilang gidibatihan. Naghisgot na lang siya disciplinary role nga sama atong dunay gidili pa nila nga ipakaon, sama ng kanang dugo, inana, o unsa pa to. Pero ang desisyon atong council, ang nagbungat si Pedro kay siya may holder of the keys. Oh, si Pedro. Siya may gitugyanan ni Kristo sa mga Yahweh sa gingharian sa langit nga nagpasabot og iyang sa kanang representative sa ni Jesus Christ. Kay kanang Yahweh God simbolo man na sa authority sa Dios nga gihupta ni Kristo na sa Revelation 3:7 nga si Kristo mo ay gahawid sa Yahweh. Dayon kinsa asa man na niya gitugyan o ipinagkatiwala. Oh, dito man ni Peter. Mao na nga ang Katoliko nagtudlo nga si Peter mo silbing Prime Minister o representative of Jesus Christ. Mo bitaw nga sa Council of Jerusalem gatong gihusay nila tong kanang pagsungi nila sa pagtuo. Oh, suman sa taas nga lantugi si Pedro ganay mibarog. Oh, siya may key holder. Dayon nitingog po si James paghuman kay siya may leader o obispo sa Jerusalem diin na hitabo ang maong council. So kana nga proseso mao'y sundon. Kana nga council kanang grupuha diha maghusay og unsay mga bangi sa pagtuo. Mao na nga ato giyong tan-awon Brad John og unsang grupuha ang nasumpay sa mga apostol. Correct. Kay mao man ni ang gikasangkapan sa Ginoo nga mohusay og konflikt sa pagtuo. Naa nila ayabi. Oh. Mo bitaw nga ako nganong di gyud ko kabias Katoliko kay nasubay man ako. So ba yun mo? Oh, uy. Ato sa pikas lawa kay napay pahinom.
Dialogo sa kamaturan. Okay. Padayon ta Brad Silbert sa atong topic. Okay. Paliw ko. Salamat. Okay. Mauto Brad John padayon ta. Nga atong sundon ning grupo ha kay gapadayon man ni Brad John kay sa Lucas 1:33 giingon man diya sa basahon ni San Lucas nga ang gingharian ni Kristo sa tupang iyang simbahan kay ang Ginoo naghari man diya sa iyang simbahan, Yes. siya gud ang hari magapadayon o walay katapusan. Correct. So kay gapadayon man so atong tan-aw ni sa kalibutan sa history unsa ning grupuha nga nasumpay. Kana, correct. Oo. So unya kanang mga katungdanan diha Brajon kung mabakanti dunay mopuli Oh, na yun. nasa buhat 1:20. Nice. Sampol ana Yes. katungdanan ni Judas nga nabakanti. Di ba gipulihan man to. Oh. Dayon karon mao na nga kining katungdanan ni Pedro, holder of the keys man vicar of Christ man prime minister of Jesus Christ. Yes. So na ginipuli. Yes. Mao na nga sayop kung magsalig kag Bible alone. Kay dili man makita sa Bible tanan ang kisipuli ni Pedro, di ba? Naay mabasa ngalan ni Linus pero dili mabasa nga siya mo'y nakapuli sa katungdanan ni Ang nipuli. Oo. Kay sa record sa list of popes God, Peter, Linus, Clitus, o Clemente, o kung ako malimot mauna nga sequence, mabasa ang ngalan ni Linus sa Biblia. Yes. Kung ako malimot, 2 Timoteo 4:21 ba na? Oh. Pero dili mabasa nga siya may nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Ang pag-trace lang ang ang nakapuli. Oh. Tradisyon mo tudlo ana. Mo bitang nasulat na nailistahan ana Tradisyon. kay nakita man as tradisyon. Unya si Pablo pod Yes. nagtudlo apil man ang tradisyon. Tradisyon. Diya sa 2 Tesalonica 2:15 niingon San Pablo nga barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga amo gitudlo kaninyo pinagig wali nga binaba o sulat. Nganong na may gibinaba na lang kay wa na masulat tung uban. So press anang kinsa may nakapuli ni Pedro sa iyang katungdanan. Okay, kung tanaw na to unsa kaayong katungdanan nga example nga mabasa pas Biblia nga gipulihan katungkang Judas nga gihulipan ni Matias. Pero kanang kang Pedro nga lahi man na kay vicar of Christ man na holder of the keys God. Kung magsalig ra kag Biblia di katug-anan kay wa man nagsulti ang Biblia nga si Linus may nakapuli. Pero tradisyon Sabot siguro Brad nga ayon si Kristo nga ako ang sinugdanan ug ang katapusan nya siya magauban hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Masabot siguro nga ug matris nato nga kastos lino may maoy ang masabot bro lahi na as nasulat. Yes. Okay, mayon kag masabot wa man na dito nasulat. Pras anang si Linus lagi may nakapuli di man na mabasa sa Biblia. Oh. Pero kung tan-aw nimo sa tradisyon kay si Pedro God na martir dito sa Roma man. Oh, tradisyon mo. So, siya silbing bishop dito, leader. So, kung kinsen na puli niyang bishop dito, automatic siya mo'y kuan, kanang puli ni Pedro. Yes. Oh. So, mao na nga, nakita mo na sa history nga, after Peter, kay namartir dito, panahon ni Nero, ang nibarog nga bishop dito, si Juan Manlinos. Linus. Oh. Sumuto nga si Linus may nakapulis ang katungdanan unya muna tanawon din nato sa history kinsa may nakasunod-sunod no kay nabakanti-bakanti man na kay mga matay gud po na oh Pero doon na may listahan sa mga po. o naatay listahan sabuti pa sabot diya ta maghangad kung pananglit doon na mga diferensya sa atong interpretation. Oh. So siyempre mo ingon tang oy lahi man ni akong pagsabot so mo refer jud kanila kay authority man sila. Yes. Oh. Okay, nabitaw sa Hebrehanon nga mutahod tag authority. Bisan manggali sa tong gobyerno. Authority, yun. Oh. Ano. Bisan manggali sa tong gobyerno, kinahanglan di man ta mo bypass og authority. Yes. Di ba? Oh. So mutahod tag gobernador, mutahod tag mayor kay authority man. Authority. Oo. So og tan-awon po na to ang Biblia, mao man ni. Mga hapon. Si Kristo gapili ni Pedro, gitugyanan siya gyawi. Then giingnan pa gyud ang imong idili og itugot, idili og itugot. So
kuan man na katungdanan man sa pagkalidol. Oh, dayon kay naaman si kauban mga apostol kay maugtas po siya rapol maginusara bradyon pag dumala sa iglesia. So mo na si kaubang mga apostol. Mao na nga sa Mateo 18:18 giingnan sila tanan gyud nga mga leader, mga apostol, ang inyong idili diri ta, idili sa langit, ang inyong itugot kanus amo na nila gamito ng otoriteha, council. Pero sa ilang pagka-authority, sila tanan, dili pasabot nga sila tagsa-tagsa naghimo gyud og kanang ilang katungdanan para ang katong ilang gitudloan. Mo na Dili sila may gahimo na bradyon, si Kristo gyud. Kay si Kristo may namili nila. Yes. So ang ilang authority gikan ni Kristo. Gikan ni Kristo, correct. So mauna nga diri gyud ko sa Katoliko bradyon kay mo may gasubay ana nga Mo protocol. yato na Ang ubang mga relihiyon god bradyon, ang ilang style pag kuan kay igo ra man sila gabasag Biblia, mao. then ugon sa ilang nasabtan, amo na to. Example na ako, brother. Ako example nimo. Example ka ng Iglesia ni Kristo. I-claim ni Felix Manalo. Alayo yung kay na abroad kay ang prime mover ana Felix Manalo man. Oh, yes. Ana lagi. Pero atong subayon ang pagsulat sa Bible napod sa Roma 16. Di ang gikutlo nilang description kanang Roma 16:16. Nga kung subayon Katoliko man na. Oh, sa Katoliko Okay. kay Roma god. Kanang Iglesia ni Cristo Manalo god Pilipinas man Pilipinas, nagasugod. correct. Nya kanang ilang kutloon sa Roma 16:16 ambot kay nganong ilang angkono na. Pero Tungod kay ang ngalan prehas ilang ngalan. sa heading anang sa kuan na. Sa heading anang ng Bible. Isingon gyud Pablo dito, isulat ko kani alang sa taga Roma. Oo. Ang mo man ay root sa Catholicism radyon kay ang iglesia nga gisugdan ni Kristo Jerusalem yod. Yes. Pero wa man kay siya mahimuot dito bradyon kay ang iyang mga kadugo nga Hudiyo daghang masupakiro. Then mo nang naisantop siya unahon nga ibalhin niya ang sentro. Yes. Unya kay gahuna-huna pud siya nga ang balhinan pud sa sentro daghan magong pagano god. Daghan Gusto pa. niya nga ma-Christianize Pagano yun. gito. Ang Roma gyud. Yes. Mo bitaw nga ingon siya nga itugyan sa laing katawhan o laing lugar o sa King James Version laing nasod nya didto kuno makabunga og ayo daghang mga convert bradyon. Then sa buhat 2:39 layo kuno na layo sa Jerusalem. Then giklaro sa buhat 22-21 nga kanang lugar sa mga hintil mutakdo gyud sa Roma. Yes, Kay Roma. kanang Roma lugar mas mga hintil. Oh, Unya giklaro pa gyud ni Kristo ang kanang litra por litra bradyon ugon sa gyung lugar. Pagsunod chapter kay kadtong giingon diha nga buhat 22-21 lugar sa mga hintil. Unya pag sunod chapter 23 verse 11 giklaro naman ang Kristo unsang lugar bradyon. Yes. Katong giingnan niya sa Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Correct. Nya wala yung kabantay ang mga Catholic o kanabang mga magbabasa nga mo exegete aning Biblia bradyon. Mas kabantay ba nga ngano man nga sa tanang mga lugar nga naabtan sa iglesia only Rome ang giparallel sa Jerusalem. Yes. Di ba? Yes. Wala sila kaatik ana bradyon. Ini mo gingon brad nga. Bitaw nga nakunoy bagong Jerusalem. Oo. Kung atong prison, di ba ang Roma may bagong Yes, so wa sila kaatik nga ang gipasabot gyud ni Kristo nga balhinan sa sentro ang Rome. Ang Rome. Giklaro man niya. Kay sa tanang lugar nga naabtan sa iglesia, only Rome ang giparallel Yes, sa Jerusalem. giparallel sa- Di nagsugod Jerusalem. ang iglesia. So ngano man nga dito buot ni Kristo mabalhin, una tungod kay wa kay siya mahimuot sa Jerusalem. Yes. Then ikaduha, mas daghan man kabiguron sa Roma. So gusto siya nga maadto gyud dito ang pamamahala but pasabot ang gitugyanan niya sa Yahweh ug naabot man gyud dito sa Pedro sumala sa history mao na nga sa history daghang nakabig sa Rome radyon. Before siguro na declare ni Juan Jesus Christ, naibawlo sila na dito sa Roma, daghan ang na convert pagka-Christians atong panahon na. Naa sa huna-huna man gus Ginoo radyon nga ang lugar nga balhinan sa sentro sa iyang gingharian, lugar sa daghang pagano. Daghang pagano. Okay, ang iyang target mong god pag-anhi diri sa kalibutan bradyon nga konbertihon ang kalibutan. Yes. So siyempre, iyang unahon tong lugar nga daghang yung pagano.
So mao na nga gingnan niya si Pablo. Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. O mo tong naabot si Pablo sa Roma. Gani wala na masulat sa Biblia mo po ni Priba Brajon nga dili gyud ta magsalig ra gyud sa Biblia kay wala mapatik diha tanan ang history. Kanang pag-abot nito ni Pedro dito, di naman na mabasa sa Biblia nga naabot siya sa Roma. Pero imposible po kay mahimong namakak si Kristo itong yang kuan ba, yang tagla nga ang Roma may waliran sa iyang. Oo, pero walay record nga litra por litra nga naabot si Pedro sa Roma. Pero naalay bersikulo nga daw masabot na to sa tong 1 Pedro 5:13 ba to katong niingon siya nga ang iglesia, the church here in Rome sa Living Bible o sa Bugna giingon nga ang iglesia nga ania. So but pasabot nga pagsulat ni ato to siya dito sa lugar. Okay. Kanang Babylonia god sa bag-ong tugon Roma man na. Roma. Okay, puno mo na sa kahugawan. So naaray implication nga nakaadto siya Roma tungod sa pulong nga gigamit niya nga ang iglesia o Babylon ang Babylonia nga ani adire nga katong but pasabot gasulat siya atong sulata nga but pasabot nga naa siya dito kay gigamit man niya ang terminong ania sa Living Bible translation here nagamit mo siya pulong here. Pero historical record Brajon sa tradition klaro gana Brajon nga didto na martir si Pablo ug Pedro. Panahon sa pag reign ni Emperor Nero, itong pagan emperor kay si Emperor Nero man to mag-Christianize. Gilutos man niya ang Kristiyano dito. May laing Kristiyano sa itong panahon na Katoliko. Itong panahon na Brajon, Katoliko ra gyud. Kaya wala pa ng kanang mga iglesia ni Cristo 1940 pagkauwahira na. Katugaling Orthodox nga mo'y unang nasiak sa Katoliko Brajon 1054. Layo na gali kay na. Then kining Protestantismo naanas mga ika-16 nga siglo, mga 1500s. Una pagali ng Protestante kay sa INC kay 1914 gud ang INC. So mao na nga during that time sa unang siglo dito sa Roma ay laing yung iglesia dito Katoliko. Kaya correct ka. Nga naman, pero ang anas usa sa sinungdan nga ilang giangko na tungod kay ang alam itong mao lagi kining mao ni munang atong i-warn Brajon ato bang ipahigmata ang mga listener og nagtan-awan ni atong programa ron kay abot nga nung hasta karon Brajon daghan pag yung mauwat anang kanabang makakita galig ngalan kay maumay ngalan mao na ni mo na daghang nakatuon ka kay naa man mabasa man sa Bible. Timan igod mga listener o mga viewers sa social media di ba daghang kay mo pop up nga mga unsa na balita din mutuo rin ka? Nga fake news sana. Mao na nga nagali pundok nga magsangyaw iglesia ni Cristo mi, iglesia sa Dios mi, naas Biblia. Ayaw digto i-trace sa ayuha sa og tuki, ayuha sa susik mao bagyo na ang gisugdan ni Cristo di kay mutuo lang di ka kay gawalis ngalan ni Cristo, gadalas ngalan ni Cristo, mutuo rin ka. Ayuha na yung Bible, tanawa ang heading ana nag-ingon jud si Pablo nga isulat ko kini alang sa mga taga-Roma. Taga-Roma, dili man na ingon na kuan. Taga-Roma. Brajon, nganong na Roman Catholic Church ng Iglesia ni Kristong tinuod, Brajon. Kay mo man ay nakita sa history. Atong i-trace Kay kung malimbungan ko ta sa yawa nga ang atong tuhuan kanarang nasulat, nga di ra bagyod tanan nasulat, amo nang di gyud ka motuo nga Roman Catholic. Kay di man mabasa ng litra por litra Roman Catholic. Pero kung tan-aw nimo tibuok history, mahibawan gyud nimo nganong na Roman Catholic ang tinuod nga Iglesia ni Cristo. Atong isa-isa Brajon basig wa sila kay balo Brajon. Nganong ang tinuod nga Iglesia ni Cristo Catholic. Una na to ng word nga Catholic. Tungod kay niadtong mga unang bahin sa ikaduhang siglo Brajon, around 107 or 110 AD, ang disipulo ni Apostol Juan nga si Ignacio, Saint Ignatius of Antioch, gitawag niya Catholic ang iglesia nga gisugdan ni Cristo. Sa ato pa, masabot nga, Catholic dahil ng Iglesia ni Cristo. Si Ignacio. Cardinal, Obispo Ignacio. Obispo Ignacio. Ikatulong Obispo sa Antioch. Pero ingon nila bitaw, Brad, nga ang nagsulti ko no, una ko nagsulti si Pablo. Pero dili man kung nimo subayon ang history yun. Si Kristo man yung panglakaw ka mo. Dili ang but ipasabot Brajon actually before pa ni Ignacio na kay si Kristo nag-ingon ng god nga tawgon og alang sa tanang kanasuran. Pero ang but pasabot
Bradyon ba nga ang exact term ba nga Catholic? Word. Oh, Ano, kay word? katong gigamit ni Kristo nga pulong daghan man ito for all nations. For all nations. O dili gyud Sa exactly English. Catholic pero kung sabton maora. Sa English, for all nations. O sa kuan po, makailapon, Oh, binisaya. kaya siya panglakaw ka mo. Sa pa universal. Universal, Pero kanang exact word nga Catholic ang gipasanginlan or ang gitumbok ana gyud sa mga historian Bradyon si Ignacio. Ignacio. Kay sa iya mang sulat unang nakita ng word Catholic. Yes. Iyang gitawag na sa iglesia ra pud nga gisugdan ni Kristo. Therefore usara di ay ang iglesia ni Kristo Pero ang kung Katoliko. magbasa siguro po kag Latin, kay mabasa man gyud Katolik. Mao lagi ba John? Kining dili nato maayog balansi og unahon na. Yes. Magpataka ra gyud dagan nato Magpataka, unahon na correct, ba John. correct. So mao na nga kay gitawag mag-Catholic sa ato pa nahimo na ng timaan sa iglesia ni Yes, Kristo. yes. Catholic. Oh. So kay ngano na Bradyon nganong mahinganlan jud Catholic Bradyon kay si Kristo mismo namulong gyud. Namulong, correct. Kana iyon siya nga. Di ba na sulat mo na nga ang balay sa Dios Pagkatawgon. balay sa pagampo o Pagangalan. pagatawgon og alang sa tanang kanasuran. Pagangalan po sa Oh, uno. kanang alang sa tanang kanasuran but pasabot universal. Universal. Lukop. Oh. Catholic. Sa to ba sakto si Bishop Ignatius? Sakto si Bishop Ignatius. kana bitaw. Pag ingon niya Catholic. Kana bitong giingom sa alaeng sikta brad nga. Kana lang kuan kana lang kana Katolik ang mga katsila na may nagdala ana sa Pilipinas. Oh, hinoon kay pag abot nila kay si Pablo Pilosopo, nakahisgot pilosopo. manggod pod nga muadto po sa Espanya. Yes. Nasa Roma 15 24 ug 28. Nga muadto siya sa Roma, muadto po sa Espanya, Yes, John. Espanya. Nagpatabang mangali siya kisa to yung gingnan nito sa Roma nga magpatabang ko siya kuan nga muadto po sa Espanya. Ug naabot sa Espanya, mo na nga na-Christianize po mga kasila, John. Bisan pa po ugasa, bisan pa po dili na to treason ana, no. Pagkangan nga ingon si Kristo nga panglakaw ka mustibok kalibutan. Apil ng Pilipinas ana, apil ng Roma, apil Then, ng John, Japan. natay tukion ani John kay nya matuod nga iglesia dito mga katsilang mga salbahis man to. Dili inani na siya. Dili ebidensya kung dunay mga katsila nga na Kristiyano John, Katoliko din mga badlungon, mga maot o kinaiya, dili nabasihan nga dili sa tinuod nga iglesia. Yes. Kay parehas gud sa 12 ka apostol katong gipakita nga maot ni Judas dili man to ebidensya nga dili tinuod tong iglesia nga gisugdan ni Kristo. Yes. Nagkataon lang nga victorious manggod ang iglesia nga gisugdan ni Kristo. Sa to pa maka-convert ni daghan. Nya ang ma-convert ani daghang klase Bradyon na ibuutan na boy dili. Yes. Oh. So dito sa Espanya kay daghan mga dili maayo Kalibog batasan na ng dahil Bradyon. itong labi na itong na-converted nga, dili buutan. Oh. Then, Kay kanang mga katsila gud mga Italiano, mga katsila nago na yung mga leader anag mga politika Bradyon. Unya, na-convert sila din sagul-sagulan nilang personal, di mamaot din ang mamaot, simbahan na. mamaot. Oh, moto nga pag abot nilang Magellan diri 1521, sagol lang ilang makita personal og tinuhuan. Yes. Ang dala nilang tinuhuan sakto kay gikan sa Jerusalem abot Roma, Espanya paingon diri sakto ang religion ilang gidala. Pero kay sagulan man nilang mga personalan Bradyon. Mo May nang sagulan po to nila, Brad. Siguro, kay, doon di man lang kay, dili man kay religion may ilang ito, na to, pagpagit po, musako po sila. So, double meaning. pasakop. Ito pa, ura, political o religious. yes. Sa karon mo man agapon. Pero sa religion, original. Yes. Dili Original. piki kay Original yun ang gikan man panahon sa Jerusalem, Roma, Espanya din. Ingon, dili man parehas namang ubang mga grupo ron kasugod lag Amerika. Sugod lang Pilipinas, then murag pug tinuod kay gigamit man ang Biblia. Bible ng gyapon. Gikopya man ang mga teaching sa Biblia. Basta ang Adventista Mayon sila nga kami mo tinuod kay Sabat na as Biblia. Dili pagkaon ng baboy isda mo Yes, himbis. yes. Di ba? Mayon sila nga pero kisa may gasugod ana. Illinois, Amerika. Amerika ba rin gasugod ang Iglesia ni Cristo? Pero ko lang ng mga saksi niyo ba? Ang nakasaksi mo? Wala pa may kasaksi pero nagbasa mong Bible. Unya, wa man sila kahibalugod nga kanang issue mahitungod sa kosher law, panghudiyo ra na. Way labot Christianity na kay wala gitulo ni Kristo. Mao nang lahi ang Christianity kaysa Judaism. Radyon. Mao na dayon kanapong igpapahulay. Giisgot na maglaing adlaw sa pahulay Hebrehanon 4:8. Si Kristo mismo wala na mga kuan na ng adlaw ipapahulay. Kaya imagine ha, ang ilang government sa kuan sa kanang gobyerno sa
Roma, sa kuan na to, patong kuan, nag-ingon gyud nga dili papanudlo ang ngalan ni Kristo. Buti pasabot nga supak sila sa teaching ni Jesus Christ. Kay ilang mang dakpon tong mga apostolis. So sa ato pa kay dili man nila ipa kuan tudlo ang mga panudlo sa Katolik. Sa ilang ipangdakop nya kay ang ingon man sa ang mga apostolis ni ingon po nga ipangluto sila pamunalan pero wala sila mahulutan. Yeah, oh. Magpadayon magyud na Bradyon kay gisaaran gud ni Kristo Yes. nga bisan ang ganghaan sa impyerno dili makaguba, Dili makabuntog. makaguba. Sa to pa kining iglesia ha, magbarog gyud Magbarog. kanuday. Correct. Bisan daghang mukontraan ni Bradyon. Yes. Then ang kaaway aning simbahan na Bradyon abi ni mudi ra man kanang mga taki sa simbahan. Nahinumdum kong Cardinal Vidal katong naka-appeal kog CFD convention sa Cebu, katong bag-o pa ko sa CFD po dato nga ang among lecturer ato usa si Cardinal Vidal. Bidal. Ingon si Cardinal Vidal nga giingnan gyud niya mga CFD. Kamo mga CFD atong timan-an nga ang kontra sa simbahan dili lang kanang naas gawas. Na po na sulod. Yes. Mas ngilngig gani kono, mas lisod kontrahon ning kining kontra nga nasulod Bradyon. Ano man kay naman sulod Bradyon, matakibalo kinsa na sila. Unsa man May magpakaroning nun. Laing No. kuan sikta unsa gud nini ang Katoliko mag-away man. Mao na sample Bradyon nga kanang kontra sa simbahan Yes. nga mo hulga nga maguba siya pero di yung kaguba kay gisaaran man ni Kristo nga ligon. Kanang mga sala sa mga pari Bradyon. Yes. Oh. Kanang mga pari nga dili matinud-anon. Dili matindo. Oh. Correct. Kanang inana Bradyon oh. Kay kanang mga salagos mga pari Bradyon, obispo, bisan pagali Santo Papa Bradyon, kay dabi mga Santo Papang badlungon Bradyon. Oh, pero pila ra na kalugas, mas daghang Santo Papang buutan kaysa badlungon Bradyon. Sumala sa history. Pero kung doon ay Santo Papa nga daotan, pero ang mga sumusunod kay wala. Wala na. Oh, mao lagi Bradyon nga. Tungod sa saad ni Kristo nga ubanan niya kanunay, Yes. lig-uning simbahan na, bisan pag naay mga apa, naay mga pare nga nangahulog sa saya dito sa abay. Hinana. Oh, di ba Bradyon ang mga lig-ong tao diha sa Biblia, ang ilang babae may hinungdan Bradyon sa ilang pagkahugno. Di ba? Bye. Pras ni David. Oh, babae may agi atong nakasala siya. Dayon kinsa pa to? Napa to si Samson Bradyon murag na nawala po to iyang gahom agi pug babae murag na lay salida na Bradyon. So ina na nga ang kontra sa simbahan kanang mga taki Yes. o kanang mga sala sa mga leader. Kay mutray man nagguba sa atong simbahan Bradyon kay simpre mga tao makabalo skandalo man na. Mo nang uban mabalhin lag laing relihiyon. Okay, Tungod sa mga skandalo. Kuno sila kasabot pa sa Katolik, sila kasabot kay ano mag-away ko. Oh, pero bisan paana John kanang tanan tungod kay gipasaligan man ni Kristo nga mag-uban siya kanunay, magpadayon guning simbahan. Mao na nga kining Katoliko gabarog yun. Hangtod karon Bradyon. Oh, pero ulayon pa siya Bradyon. Ulayon pa siya kay di man siya perfect pa. Ma-perfect na sa langit naman Bradyon. Sa langit naman ma-perfect. Oh. Well, ang isaan ni Jesus Christ, di man nato makuan na tong pulong ni Gyud ni Jesus Christ, makuan ba? Kanang sana atong panon kay pulong na gud ni Jesus Christ. Jesus Christ mismo mo ay nagkuan ana, mo ay namulong ana. Namulong. So dili po nato. Then atong Brian Bradyon kay Katolik pa to kung gisgutan. Oh. Isunod na to kanang iyang description nga apostolic. Yes, Oh. Nganong gitawag mo siya apostolic kay na one holy Catholic apostolic. Bisag di lang nako isgutan ng holy kay dili na siya controversial kay klaro kada sa Biblia. Kanang apostolic Bradyon. Nganong gitawag po siya apostolic sa Council of Nicaea 325 AD. Gitawag siya apostolic tungod kay ang unang mga sakop Bradyon mga apostol. Yes. Ato ta sa speakers Bradyon. Time check. Dialogo sa kamaturan. Padayon ta Brad Silbert sa imong imong Okay. kasgutan. Okay? Kamayan. Atong ipadayon ang apostolic Bradyon o Roman. Then atong dialogan din diretso na yun, no? Kay napamantay oras, no? Mao ni. Kining pagbutang og description Bradyon, ambot nganong ang mga dili Katoliko, murag wala lang sa ilang buot ba nga naman sa Bible.
Yes. Kanang gibuhat sa Council of Nicaea nga gibutangan siya description nga apostolic. Himuon yun na simbahan Brajon kay mo man na instruction sa Dios Jeremias 31:21 magbutang og mga palatandaan o description no Jeremias 31:21 magbutag mga description Brajon o palatandaan Yes. tungod kinamanggoy mangupya Brajon. So mao na nga ang naa sa authority sama sa kanang kwarta na to ang Central Bank magbutang na sila description ti mailhan pag ila unsay piki o unsay dili piki nga kwarta. So mao pod ang mga authority Brajon mga obispo man kay sila Yes. may successor sa mga authority. Yes. So mga obispo may magbutang og description. Dayon mo to humana ang Katolik sunod apostolic sa Council of Nicaea na nga ang tinuod nga iglesia kadtong nagsugod panahon sa mga apostol. Yes. So mao na nga sa Council of Nicaea gibutang ng description nga apostolic. Sa to pa kung ang imong iglesia wala magsugod panahon sa mga apostol, dili na apostolic. Yes. So mao na nga Catholic, Apostolic, then kining Roman Brajon daghan kayong dili gid mangupya ani Brajon kay abi man nilag sayop kung butang nga Roman nga description ng iglesia. Okay, ana mo nagsugod mo sa Jerusalem. Ano Oo. mo sa Sayop sila sa ilang pangunahuna Yes. Brajon. Pero may rapod kay parang dili sila moawat ana Brajon. Di ba? kaya Oo. muawat sila daghang may ilad. Oh. Oh, Brajon ngano man kay matag grupo gud Brajon na ay sentro. Yes. Kay diha sa sentro man manukad ang pangkalahatang pamamahala pares anang Iglesia ni Cristo Manalo nganong naman diri sa Pilipinas na. Oh. Kay diri po na gasugod. Kanang ilang central office. Unya ang iglesia ang gisugdan ni Cristo supposed to be ang central Jerusalem. Kay dito man gasugod. Yes. Pero mo man tong giingon niya sa Mateo 21:43 nga itugyan sa laing lugar. O ibalhin sa laing lugar. Unsa man ang lugar ato nang naisgutan? Roma. So mo na nga nabalhin gyud sa Roma ang sentro. Roma, yes. Mo nang gitawag siya Roman. Sa to pa ang matuod nga iglesia ang sentro naa na sa Nasa Roma. Correct. So kung kanang imong iglesia ang sentro wala sa Roma, naagihapon sa Pilipinas, naagihapon sa Jerusalem or naagihapon sa unsa pa na Amerika. Basta nang mga kuan kanang Sabadista kay ang ilang sentro to ang mas Amerika kay dito man nagasugod. No, kanang Saksi ni Uba dito gyapon kay dito man nagasugod. Ang piniling nasod na sa Pilipinas kay diri pod gasugod. Pero ang katumanan anang giingon ni Kristo Roma man. Unsa man god brad ang argumento diha god nila unsa nga before kuno naabot na ilang kuan ilang founder naa kuno na ila kay ila kuno connect dito sa Old Testament. Mura-mura pog Muslim akong higala. Nga akong research ang Islam na nas mga 500 kapin mura AD. nga na. Pero kung sila may pasultion na panahon pang Abraham ko no. Okay, tanawa ko na ilang magsimba-simba sila maghapa-hapa. Ilang kay parehas mo ko no. Gasugod sila panahon ko no ato. Yes, panahon pa. Then propeta po ko nila si Jesus Christ. Una nga dili ko no atong lugar pero kung tanawon nimo sa history dito ra gyud gasugod ni Muhammad. Yes, Mo ba to? Kung imong tanawon sa history, tungod lang kay naay parehas-parehas og pagsimba, ni mingon day pras gud ang iglesia ni Cristo Brajon. Mingon sila nga kami gyud ang tinuod kay among ngalan iglesia ni Cristo. Nay mabasa. Pero kung pagtan-aw sa history kay 1914 ra man di ay. So pero kining Katoliko makita gyud nimo nga panahon Jerusalem, Roma, Espanya. Then abot sa Pilipinas 1521 sa to pa 1521 Brajon wala pa pinilingasod. Wala pa. Wala pa Saksi ni Uba kay 1872 man na wa pa Iglesia ni Cristo Manalo. Basta away wala pa gyud. So mao na nga og maghisgot tag Jeremias Brajon kanang kutlo-kutlo ni Eliseo gani nga katong mingon siya nga balik kamo sa karaan sa itong bersikulo ha gani. Ang gipasabot ana Brajon Katoliko man. Pero wala sila kasabot nga ang atong pagsabot anay nga balik ka mas karaan dito sa Old Testament mo man na itong kay karaang testamento man na. Kung mingon tag karaan Old Testament, unya kung mingon pug kag sa gisugdan ni Kristo dili na pug ka sa ang karaan katong nagsugod panahon ni Kristo. Namo mo na ipabalo sa kanang saksi ni Duha ka karaan. Nasod. Duha ka karaan ang gisgutan sa Biblia. Yes. Karaan nga panahon sa Old Testament o karaan pod nga tungod kay dugay naman to Brajon katong unang siglo gud kung katong ibasi karon ba. Kung maguna-una ta sa atong panahon ron maghinumdum ta panahon ni Kristo, karaan na po na Brajon. Bisan gani kanang atong
katong 1500 kung magisgot tag 1900 mayon ta nga karaan po tong 1500 kay dugay naman to. Di ba, may include mo gud sa kuan sa New Testament na dili na tawagon niya lagkaraan kay actually ang kanang bagong testamento focus man Jesus Christ. Wala na ma-focus sa kuan. Oo, Sa- kung magisgot tag kasabutan, daan ra gyud bag-o. Oh. Badang lagi Oh, pero og magisgot tag mga panahon gud brad John. yes. Mo na may ka og dugay na to mo nang mayon tag karaan. Pero lahi tong karaan panahon sa Old Testament, lahi po ng karaan na to ron nga mayon kag sa 15th century. Oh. Pero napay karaan ana katong katong sa Old. Muna kuan sa inaisila sa piniling nasod kay karaan ko nun kang Jesus Christ sa atupan doon na tayo third testament bago maka third testament di na tong sa panahon ni Kristo doon na tayo bagong testamento so ipuno das Bible kay naano kas bagong ngalan. Oh, so brad John, so na establish naman nato brad John nganong gitawag siya Roman. Yes. Dayon kana pong magpakanaog og desisyon ang council brad John. Ang Kristiyano gyud nga tinuod brad John mo submit gyud. No submit. Ang example ana premise brad John, Council of Jerusalem. Kung si Kristiyano kang matuod mo dawat yung kas Council of Jerusalem. Yes. Dayon dili man na kay usaray council brad John kay ang simbahan magpadayon man. Oo, Sa to pa magpadayon po ng council. Yeah, magpadayon So ng council. tanang council sa iglesia tuhuan. So Kaya og panglitan mo dili nato ipadayon ang council. Wala successor din ni. Mao, kana, Brad John, good. Wala. Good explanation. So nag-council sa Jerusalem to, nag-council pud og Rome sa katong gi-canonize ang Yes. pila ka libro ang atong Biblia nga mingog 46 tong old, 27 tong new. Then pag abot sa reaffirm pud sa Council of Hippo 393, 397 Carthage. Then sa First Vatican Council gi-reaffirm gihapon na Brad John kanang canon of scripture. So mutuo ta ana. So Yes. kung naay magwali-wali rog Bible din dili mo tuo og Council of Nicaea, di mo tuo og Council of Laodicea nga Laodicea gali usama nas na Christianize. Di mo to pero Kristiyanos kuno sila. Mao lagi. Una nga kanang mag-ingon nga Kristiyano kuno sila din dili mo tuog mga council Yes. nga naa man ay authority, di na sila tinuod Di Kristiyano. tinuod. Correct na. Kaya ang tinuod Kristiyano mo submit jud mo tahod og Correct. council. Kay- Kaya diha man magdesisyon ang matuod nga iglesia. Di man masumpay itong promise ni Jesus Christ nga ako mag-auban kaninyo hangtod sa Yes. katapusan Oh, sa kanang kapag- minsan ako magauban kaninyo sa kanunay. Kanunay sa to pa. pagod. Ang council po na magkanunay po na. Kanunay po na. Yes. Gani Brad John, nagali posible nga Third Vatican Council. Kay naman ko yung mga problema ang simbahan Brad John. Kay naamay mga ubang pari gani, na ubang bisag si IPD gani nga lahi pog. Di kana bang na kuha na influence pa sa influence sa kanang kanini ang kanang anti-Christ, anti-Catholic. Kay naamay mga Katoliko Brad John nga may mo depinsag doktrina, may mo depinsag purgatorio, may mo depinsag larawan. Yes. Pero supako ng Santo Papa ron. Muna nga posible Brad John nga na ay Third Vatican Council wata kay balog kanusa siguro wala na yun. Wala pagsupak sa Santo Papa o sa nadaan sila ilhanan nga sila nisupak mismo sa Ni Kristo, puno Bro John. ni Jesus Christ. Kay nganong kung musupak ta sa pangagamahanan sa Santo Papa Brad John, Yes. si Kristo mo yatong gisupak. Ano man kay kanang katunglan sa Santo Papa, si Kristo may gahimo ana. Yes. Yes. Diba? Unsa may giingon ni Kristo? Pedro, sa ibabaw nining bato tukuron ko akong simbahan. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa uta idili sa langit. Pagkapangulo mo na Brad John. Pangulo. Representative of Jesus Christ unya kung mabakanti na doon na may pupuli. Yes. Na, unsa mang listahan na nga magkapakita og impormasyon nakapuli-puli ana. Ay, kuwan. Kana ra mang list of popes. Yes. Oh, Sa to pa, kung dili ta mo pailawom sa pagdumala sa Santo Papa, si Kristo mo yatong gisupak. Isupak na to si Kristo. Hmm. Wala mo sa ato padayon ang atong kuan na nga si Kristo nabugto dahil ang iyang kuan og dili na mutuo ang Council of Imbis mo pailawom tas pagdumala sa Santo Papa kay Vicar of Christ. Yes. Naghimo naman og laing mga leader ba John? Mabito na ang Yahweh. Unsa may buti pasabot ang authority man ng Yahweh? Yeah, authority. Ano na masabot na nato. Okay. Simple kaya na. Si Kristo kuno'y gahawid ana, Revelation 3:7. Yes, Then sa tanang apostol, si dito niya ipanagkatiwala ni Peter. Yes. So kanang katunglanan ni Peter,
kung mabakante, puli-pulihan. Yes. Acts 1:20, list of popes. Bisan gani ang kanang pagpasaylo sa mga sa tao, ihatag pa niya ni Peter po. Kaya kung ingon siya nga, ang inyong gipasaylo din sa, ang inyong ang mga tao nga inyong gipasaylo din sa kalibutan, gipasaylo kini. Ug ang inyong gitugo, wala pasaylo din sa kalibutan. Wala pa pasaylo kini. Then, pwede unta, Brad John, nga manay authority ng mga laing religion, Brad John, pwede unta kung atong Yahweh gitugyan po sa ilang mga leader. Giduplikitan mo yung nga si Apollo Kibuloy o gitugyan po dito si Felix Manalo sa INC or kisa pa pagadagan si Ellen White sa Bautista. Pero kay si Peter ramang yun. Unya, Acts 1:20 kung mabakante, doon mo puli. So, mo nang mutuo gitaghop 8-8. Read the history books. Kaya naman sa history makita ang impormasyon. Kinsay puli ni Peter. Linus Clitus Clemente hangtod ni Juan Brad John ni Pope Leo. Og dili ato na tuhuan sa ato pa na makak si Kristo sa pag-ingon niya kung magauman kaninyo hangtod sa katapusan. Padayon man Brad John. Ikaw kadako kay anang limpyo tinaw ba kay nato sabton ba? Pero ngano sa good po sa wan nga mabita nga wala sila sa linya sa mga apostoles kay laging di man sila moto Pero Brad John, mga itong ipaklaro lang sa mga listener nga bisag nag-angkon ta nga mo'y original Brad John. Yes. Ang simbahan diri syuta dili pa gyud perfect, no? Dili pa perfect kay naa pa may mga salawayon, naa may mga pari nga questionably og personal life, okay, malimpyo lagi ang simbahan Brad John sa langit naman. Pero ana man gud na Brad. Kung doon ay mga pare nga buluy ang Diyos na may balo. Yeah, manubag. Yes. Kaya dili man naabot prasabot Brad John nga kung pari ka, santo papa ka, cardinal ka nga malangit yung ka. Dili na mo atubang gihapon ka sa tukmanan sa Dios. Mo manggali nga ang mga pare pod mangumpisal pod sa ilang isig ka pare. Yes kana. Santo Papa gali Brad John mangumpisal gali pare. Ordinary pare. Yes. Kay wa man siya mo claim nga limpyo na gid siya. Kay gitugot mo ko na nga magpakumpisal ay mag-usa-usa ninyo. So sa laktod Brad John kay si napa si Roger din, napa si Jerry o si Douglas na pod. Yes. Moingon ko nga ang ubang religion Brad John, mayon po sila nga wa po'y perfect na mo, napoy mga buluyagon sila, bisag Iglesia ni Cristo gali, napo sila itiwalag. Yes. Walay perfect po kuno sa ila. Kita wala pud kay namo po'y mga salawayo na do, pero ang nakalahi lang sa Katoliko Brad John, original. Yes. Kung doon na mga dili masubay sa mga ubang membro sa Katoliko, ang si Kristo na bahala. Kaya siya gud ang maghukom. Nganong original Brad John? Sugod Jerusalem, abot sa Roma, Spanya. Ang dagan Brad John ba, ang flow ba nga asa siya gikan, gikan yun sa sinugdanan nga mo'y pagsugod ni Kristo. Parehas na sa spring ba nga, subay yun ta sa asa dapit ang tubod. Ang umang relihiyon, unsaon gud na nga, sugod Pilipinas, sugod Amerika. Sama na. Asa pa may lain ana Brad John, apod gasugod. Si Amerika mo'y daghan Brad John. Saksi ni Jehovah, Adventist, born again. Pagkadaghan yun Amerika Brad John. Doon na pag yung sugod sa dapitan. Sa Philippines, pila mo nakabuok Brad John, kanang ilang Brad Douglas. Kanang katong rebuilding pali Brad John, kanang sa Aglipay si Gomez og si Gomez og si kan napay PPCM kanang nasa pagkadaghan di na ta mag-isgot Brad John kay atong hihatag na ni Roger. Sige, may kasi mo to Brad Roger. Okay, maayong hapon sa tanan. Murag ubay-ubay naman to inyong pang isgutan detalye about sa pundok sa Roman Catholic Church. Lit ako usama pud ka Katoliko. Sa di pa ko mo sugod sa pagpahayag gamay, mangusta sa ako sa akong mga kaila, mga igagaw, sa akong labi na sa akong isuon nga tuwa sa Aurora sa Buanga del Sur. Sister Ellen, Sinisa, sis, kumusta ka diha? Mayon ta nga madungog nimo ni akong pangumusta kanimo, mahinaot ko nga ang Dios magapanalangin kanimo ug maayo po ka sa imong balatian.
Sa Del Sur. Sa Aurora, Sambuanga del Sur. Ako igsoon. Buto dungo Kamuta? dito, dito. Mas maayo. Sis, Simon Casman dito. magpalakas ka da, sis. Then, balik ko sa topic. Ang inyong gisgutan, mura man og doon na mo'y sa to Brad nga doon na mausab sa tong inyong gitimahan nga doon na mo supak sa doktrina. No. Di na kalikayan kay sanglit karong panahon na dunay nagpanagna. Nabasa na ko sa Facebook nga karon nga year ba to o next year ba to nga medyo magubot daw ang pundok sa Roman Catholic Church. So, sa kajut lang bro, ha? So, wala pa ang tao, bro, John, gibuhat sa Diyos na ni supak yun. Si Lucifer. O, sa mga anghel pa na, ha? Okay. Sige, para yun. So, matul pa sa prediction, I don't know kung legit ba or content lang to unsa. Nga doon ako noy medyo magubot ba gamay ang atong pundok, Roman Catholic Church, agi sa mga palisiya nga mausob. Then, nagwonder ko kung unsa ka tinuod, pero atong basihan ang root god, nagpasalig man si Ginoong Hesus Kristo nga, even the gate of hills, gate of hills, imperno, dili makabuntog. Mahinaot nga kana gyud pag-ubanan ni Jesus Christ, dili mabungkag atong grupo. Kay lately do na po koy nadungog sa post gyapon sa Facebook gyapon o legit pa o dili nga ang bag-o karong Santo Papa ko no i-abolish ng tradisyon, muhimo siya deklarasyon. Pero di ko mutog legit po to i-abolish ko ng tradisyon. So sa mga tradisyon naam ta nag-base po sa tradisyon gud. Tradisyon ta. So kung tinuod to kung dili, basi content na po to. Pero sa mga gani nga, ug atog yung basihan ang doktrina sa Roman Catholic Church kay mamuginay original, mo gid tukod ni Ginoong Hesus pundok, kining uban nagsunod-sunod, ulahin naman ni sila. So makagarantiya kita nga kung ubanan sa Dios, di gini siya mabuntog. No, hangtod sa katapusan sa kalibutan kay siguro karong panahon na naanata sa last days, di ba Brad? And sa kahibalo man gud ang demonyo unsa kalig-on ang simbahan gitugdan sugam. So pero taman sa iyang mahimo napod siya buhaton gyud. Muna nga mga pari na to, obispo, mga tao ra na. So kung kulang sila og prayer radyon no, maglabi ilang personality, so maigo gyapon sila siyawa. So munang na mga makalibog po sulod sa simbahan. Naman po na sa Bible, Brad. Kung kuan sa sulod sa atong mismong grupo na daghang mga manindog ba? Mo lang ito ingon ni Cardinal Vidal sa Cebu katong nakatambong kong konbensyon sa una. Bago pa ko sa CFD nga, ningon siya nga, ang kontra na to timan mga CFD, dili lang ka ng nasgawas nga nang magsigig pangatake na to. Ang kontra sa simbahan, mas ngilngig pa gani, Brad John. Kanang naa sa sulod. Kanang nasa sulod, kaya mo na bulog kinsakaan ni sila. Dayon iya yung gipaklaro dito, giangkon pagali niya Bro John siya nga kanang among mga sala namo mga pare usa na sa kontra sa simbahan. Kay element mura man nagtaya pa. Kumbaga sa balay pa nato kanang taya mo nimo pagguba sa atong atop pananglit ug unsa diha. Gabok mo gabok. So kanang mga sala sa mga pare, obispo mo ni mga taya nga mo sulay o guba sa simbahan. Yes. Pero kay tukod man ni Kristo mo nang di gid siya maguba. Kay bisag na magkasala naman po'y butan na mo santos di man mawala. Din ang doktrina na ara man gid gihapon. Doktrina sa pagkabalaan. Yes. Mahalagi na nga usap po na sa mga gigamit sa mga ubang pundok sa pagdaot sa pagguba sa doktrina sa Roman Catholic Church agi po uban nga mga nag-alagad sa simbahan sama sa mga kaparehan natong CFD. Usahay magkabangi man, magunay man gani agi sa teolohiya. Ug napoy mga pare nga tinud man na yung pare nga makasala pod. Makasala mo ba na ingon ang mga pare nga every year makumpisal pod sila. Muna di kasabot ubang sikta ming so pare wa kasasala mo na. No, mi admit daan ang pare nga sila makasasala pud sa mo kumpisal po sila every year. So, what na masabti na? Diyan ka ng mga apan, Brad. Kumampot po sila kung makakita nga ang mga pare nagkumpisal. Claim ng pare. Mga kuan po na siya, kanang mga apan gali sulod simbahan. Sa akong reflection na Brad John o kanang Roger, akong reflection ana nga, kung baga sa kana pa ng athlete pa na,
mo na yung mga exercise kanang mga barbell kanang dagan mga na ba sa ato pong pagtuo ang exercise ko na to mga barbell na to mo palig-on sa tong pagtuo kanang mga inana nga God allows it nga ang Ginoo ni allow nga dunay pari nga nakasala pero dili na niya kay gisugo niya ang pari nga magpakasala wala. pero gitugot lang niya plus ba ang yawa Brad John kung wala siya tugtis Ginoo di ba siya ka panglimbong di ba Kasi nagtabo po ng mga apostoles si Pedro, di ba napamakak Yeah, oo. napamakak man yan si Kristo? ang tuyo ana nga kung gialaw sa Ginoo nga naay makahimo og inana Brad John to test pag Yes. pag gisulayan ta ba unsa man mabugnaw ba ta og naingon ana nga pare na to plus good sa atong parokya kung stricto atong pare mura man tag matintal og undang og simba di ba nga mura man noon ta nga uy kaysa mo na gituhuan na to ang Ginoo kana pare ang pare instrumento na siya Mawalagi Brad nga Instrumento ni Kristo. katawanan kayo kay Pero kung imong treason sa Bible, lawas na sila ni Kristo. mawalagi nga katawanan kay Brad kay usap po sa mga pangdaot sa ubang pundok kana laging atong pagkadaghan. Daghan mo gamay rang mga luwas mabasa sa Biblia. Yes, daghan ta kay naamata sa matuod. Pero wala man tanang hambong nga ang tanan maluwas. Dipindi ra sa nakatuman, di ba? So gamay ra gyapon ang maluwas bisag kung sa kadaghan sa bala sa dagat ang natong Kristiyano. ang iglesia niya sa Dios ni Kristo is pasumbingay na sa usa ka liso nga mustasa. Pero mudako na mo mahimo ng kapuy-an sa mga Mao lagi. kalanggaman. Ang ilang usa sa mga dictators sa Roman Catholic Church ang pagka base nila sa nabasa, wa po nila nalayas kay mabasa maging nga gamay ra ang maluwas kaysa malaglag daghan pa sa bala sa dagat. So kamo na kay Roman Catholic Church. Yes, we admit nga pinakadaghan ta in the whole world Yes. sa mga Christian Roman Catholic Church. Pero wala man nag-ingon ang simbahan o kitang mga Kristiyanos nga kanang tanan kadaghan maluwas kadturang nagatuman sa kabuton sa Amahan nga Ang sa langit. example na ang mga saint, mga santos. Kita natin chance kung baguhon natin itong kinabuhi. Oh, we are all sinners. Mabitaw na atay purgatorio. Ang uban, sikta na abay purgatorio. Wala. Ang purgatorio diha ang last chapter na to sa cleansing fire. Paglimpyo sa atong sala. Kay kung based in the Bible, walay taong limpyo. Ang tanan nakasala. Biblical na. So, kinsa may makaadto sa langit kadto lang walay sala unsaon na to pagsulod sa langit nga bisan gamay na atay sala dili mo kita kasulod so na atay purgatorio mao na dakong supak ang ubang pundok kay wala lagi ko purgatorio so bahala na sila so ang ending na ko nga istorya kahit paano magkaguluyang man o makabikil ang mga tinhuan at least nga kita bagyo man o unsang kalamidad kitang atong pagtuo magpabilin kita sa atong tinhuan nga original o Sa Hebreo pa na lig-uno na to atong pagtuo. magpabilin kita ta sa tinuod nga tinhuan tinuod nga pundok tinuod nga simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesukristo wala yan ang Roman Catholic Church kumara na ako ipaambit kay sumpay Brad atong John? Brad Roger atong ningon nimo kay naay mga dili katoliko nga mogamit og bersikulo nga kay gamay ra kuno gamay ra para sa tong hinumdum ko saksi niyo ba nga ayaw kahadlok gamayng panon sa murag sa San Lucas na dayon hinumdum ko ni Attorney Bacalso Bato or si Brad Sok nga una na kong nakuha ni nga argumento nga kanang gipasabot ana diha kanang ayaw kahadlok gamayng panon sa pagsugod gamay pa man gyud Sukod. pero mahimo man ang dako gud Mo din na dako sa na lagi. San Marcos 4 so gamay ra biya Marcos 4 dusik apostolis good Marcos 4:30 komisyon 32 nga giingon diha nga giunsa bidaghan. kuno pagpakisama ang gingharian sa Dios sa kaharian ni Kristo ba ipakasama kuno atong sa liso sa mustasa ba na may labing gamayng liso o inig tanom inig tubo kuno mahimong labing dako Labing dako. sabot nga ang gingharian ni Kristo simbahan ni Kristo mahimong labing dako Mahimong labing so natuman na sa Iglesia Katolika Kanang pagka-istorya ha. Sige na akong madunggan ni Brad Edgar Juan kanini. Sumilay. Ha? Sumilay Edgar nga kanang Parangan. parangan pero kanang sa kadako na to
dili magsalig mga Katoliko kay tungod kay dako ta luwas na tanan, dili kay pilian po na. Gani, gamay ra gyapon maluwas. Sayo pa yung giingon nila nga daghan mo di mo luwas kay daghan ang nasa Biblia gamay ra. Wa man tani angkon nga maluwas ang tanan kay kadaghang palhubog na to. Tanan Katolik Masyoso. na bunyag Katolik. Kadurang nakatuman Sa Santos ba tanan? O bro, diri na lang kukutob kaya putong taga-agchan si atong amigo si bro. Kaya, Douglas, paminaw na to po, sir. saya hapon mga pamahayag. Salamat og maayong hapon sa tanan. Napay kuan. Ay, time at ang oras ka. Dialogo sa kamaturan.